Sa kang awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa address sa Negros. Ang atong matatampo nagdasangan nga Aiza. I love you, mahal. I love you too, mahal. Kini may timan eh. Ikaw ug ikaw gyud ako. Ay, Unsay problema, mahal? Ganina ra ko nakabantay nimo nga murag laom kayo kagyo na una. mahal. Malayo na ta sa usag-usa. Unsa? Mularga ko sa laing nasod. Dili na gyud nako kaya nga mo ay mo gasto sa tanang panginahanglan sa bahay. Apil pa mga maintenance ni mama. Mo ang wako'y choice. Mularga ko. Imo kong piyaan. Sorry, mahal. Ay, sorry. Nak, naunsa man in taon ka, oy. Duha na kabuwan nga dilarga si Dion. O kapag gihapon makamove on? Unsaon man ako pag-move on sa tao nga mo'y naghatag og kalipay na ako, ma. Wa ko kasabot nga nung kinahanglan pagin siyang mularga. Parehami nga mao'y mga breadwinner sa pamilya. Pero kinahanglan gid ay nga magpalayo siya. Kinahanglan gid ay nga magbuwag mi. Jesus, kanang imong gihilak-hilak, diha, no? Maayo pag nagtrabaho ka. Dili kay magsigi kag mukmuk diha. Kasaba ba ni mong paminaon diha, oy? Ma, Ayaw ka namin na kasi mong inahanday. Ayaw ba sa yung maoy at tutuhana, uy? Dagan pang laki sa kalimutan. Imong pagtrabaho, imong pagskwela, napiktuhan na yun na. Hmm? Ang uy, problema sa imong trabaho. Kay, dupahan man yun ka. Pero imong pagskwela taan, uy? sige lang. Mukop up lang ko kun unsay kuwang na ko sa eskwelahan. I'm sorry, Aiza. Pero taas ang panahon nga, wa nakamutunga sa akong klase. Nagtuo ko nga, dili na kamutiwa sa eskwela. Ug doon na pagyud kay bayranan sa eskwelahan nga wa pa nimo mabayre. Sorry, sir. Naalagi ko'y dako nga problema maong wa ko maka-eskwela. O sa'y dako nimong problema. Nga nilarga si Dion. Oh. Naiba ako. Kay classmate ba yan? Huwag sukad nga nilarga si Dion. Wala sa'd kamusod sa akong klase. Ay, kaanugon. Taas unta kayo ako expectation nimo. Kay naibaho ko nga mahimo kang mayong arkitekton. Pero, kung gusto ka, pa-enroll na lang para next year ay. Og bayari una ang imong kuwang mabayranan kini sa eskwelahan. Unsaon man ako pagtiwa sa eskwela, ade. Ang ako pangantay nga makahuman ko. Aron mahawas na ako sa kalisod sila sa mama. Ang ako sweldo ko ang kaayo para ibayad sa eskwelahan. Paita, uy. Wow! Perfect! Di uwan pa yun. Miss, dali, sakay. Oh. Sakay na. Basa na kayo ka, oh. Salamat, sir, ha? Tunga lang ta sa pliti ining taxi, sir. Way problema. Ako rin bahala. Naluoy magud ko nga nagtanaw ni mo nga basa na kay ka.
O guwa pagyoy kapasilungan dito. Muplete lang ko, sir. Maikog ko good. Ano? Number lang ni mo ibayad, miss. Sa hindi ka magpa-drop. Kwartahan siguro to. Maayo kaayo nga imong gihatag imong number na. Basin og nagkagusto to nimo. Ma, dili na to angay na ko, uy. Mga 40 naman siguro edad adto. Ay da. Bisag pila pa'y edad, basta makahatag na to og nindot nga kinabuhi. Ma, Ila-ilahag maayo nak. O kung manguyab gani nimo ay hala, sugta dayon. unsa? Dili dahil klaro ang akong gisulti. Ingon ko, manguyab ko nimo. Pero, sir, Paisgulahon ti ka, Aiza. Ihatag na ko tanan nimong kinahanglan. Promise na ko, nga hatagan ti ka og nindot nga kinabuhi. sorry, sir. Pero para nako, dili mapalit ang gugma. Oh, maayo kang tao. Pero sir, dili ko gustong sugton ka para lang sa mong kwarta. Sorry. Ay bogo, bogo, bogo. Ma, Unsa man? Nilaong paghihapon ka tong diyon nga way nahot? Maungwa ni mo sugta si Robert, ha? Gusto gid ka nga mag-antos hangtod sa hangtod? Hangi mo pag-eskwela. Di ba gusto ka mahimong arkitek? O sao man mo pagkabot, anak, kung dili ni mo gamiton ni mong otok, ha? ma. Salamat kay imo kung gisugot, Aiza. Diligid ka magbahay. Tanan akong gisaan ni mo. Tumanon ko gud. Salamat, Aiza. Congratulations, nak! Nakagraduate na gyud ka. Salamat, ma. Oh, hain man si Robert. Aiza! I'm sorry. Na-late ko. Nagkuha pa bang ko sa among kinabanghuran. Niuli siya gikan sa States. Okay ra, Robert. And I invited them for a dinner tonight. Celebration sa imong graduation. O gusto sad ko nga magkaila mo sa akong manghod o sa iyang fiancé. Okay. Unsay okay? Okay kaayo! Salamat, Robert! Ay, pagkaswerte gid nato, oy. Nagkasuway na kitag mahalon nga kananan. Ako pa ni mo, Aiza, no? Iminyuin na lang na si Robert, uy. Aron mahayahay na ta. Hinayar ko ng baba ni mo, ma. Madunggan gani ka na. Here. Ni ana sila. Come, join us. Thank you, kuya. Dion, dali. Napagitanaw sa... Sit down. I want you to meet my girlfriend, Aiza, and her family. Aiza, our youngest sister, si Bea, and her fiancé, Dion. I love you, Tuman. Kinimay timan eh. Ikaw o ikaw ragyod ako. Hayop ka diyon. Makakon kag dako. Excuse me.
Oh, Aiza! Sabay nahitabo ni mo, ha? Ano li pa uli ka man? Kami mo'y nauwas ni mong gipuhat da. Ma, una-una asa ni taon akong gibati, uy. Si Dion kaslonon naslain. Si Dion nga gimahal na ko, ma. Unya o saon pa man na to. Naay mahitabo kung magilakila ka, ha? Tawagi si Robert. Pangayo o pasaylos ni mong gibuhat. Sorry, Robert, ha? Naglain lang gid akong lawas kabi, eh. It's okay. I understand. Pahaway na lang una, hmm? By the way, nagplano si Bea o Dion nga magtukod sila o bay dinhi sa Cebu. So, ikaw nga akong i-suggest nga mao'y himuon nga architect. Okay? So, mautatanan ang gusto na ko mahitabo. Babe, ikaw. Wa mo kitingog-tingog diha. Wa kay ka suggest? Ikaw na'y bahala. Mao gini ganahan ako nimo uy. Ang akong gusto gid imo gustong matuman. Excuse me ha. Hello kuya. Aiza, Ayaw pagtingog. Dili ta kaila kasabot ka. 5 ka tuig ka nga nawa. 5 ka tuig ka ng patay para na ako. paminawa una. O sa paminahon ako ni mo, ha, Dion? Ni ako aron magtrabaho. Walang damasa. Sa una, kita mo ay magsabot kung unsay gusto na tong purma sa bay. Karon, ako mo ay nahimong architect sa inyong bay. Aiza, si Bia mo ay naa sa panahon nga nag-uol kay ko. Kay na ako sa laing nasod. Unta makasabot ka, anak. Ang wa na ko masabdi. Nga nung nipatol ka ni Robert. Sama ra sa tagra